Ikaduhan sa Hulyo mo ang selebrasyon sa Sandugo Festival sa Lalawigan sa Bohol. Bisan kun kanselado ang street dancing, dunay ubang mga aktibidad nga gitugot sama na lang sa Sandugo Night, kundiin libre ang pagtanaw sa concert ug mag-food trip sa Old Tagbilaran Port. Matagabi, dunay libreng banda o concert nga mulingaw sa mga residente o turista. Maong inain kini sa mga gustong mag-unwind o mag-relax. Human mabusog ang dunggan o kasing-kasing, pwede na nga mag-food trip kay di man problema kung asa mo kaon gumikan sa daghang mga pagkaon nga kapilian. Dunay nagkadiyang putahe sama sa barbecue, lechon o bisayang manok. Duna pa'y panghimaga sama sa bibingka ug puto. Hangtod sa Hulyo 31 ang selebrasyon, maong duna pa'y nahabiling mga adlaw aron makalakwat siya sa Sandugo Night. Apan pahinumdum lang, ayaw kalimti nga magdala og vaccination card aron makasulod sa venue.